Sausa ka. Sakitan na gid sa kong likod. Grabe ka na kag trabaho. Pila ka adlaw na ko na nagsikig overtime pero mura magwa man ni kahumana ning trabaho aw eh. Berad! Bay! Bay, Bay! Niya pa'y trabaho no? Huwag niya pa'y mga papilis nga pirmahanan. ha? Kadaghan gud ani gud. Papagayo man ning ako mga gipang trabaho. Na nasilain? Ha, unsao man nga, gisugo naman ko. Siya may naghatag ini. Si madam ay. Di na ni mahimo da. Ako istoryan si madam ini. Nagreklamo ka? Dili man sa ingon nga nireklamo ko, ma'am. Pero, madam, naida kang relax kayo ang trabaho diha, oh. Ngano sila may sangunan na ako ang trabaho nga naaman ka. Pero, daghan ko trabahoon, madam. Sa mga miaging adlaw. Daghan kagi pabuhat nako. Kadaghan ba ni mo reklamo? Kung gikapoy ka na, paghatag og resignation letter, kay pirmahan ako dayon. Madam, Unsa? Ni-resign ka? oo. Kapoy na kayo, eh. Wa man ko'y problema kung hatagan ko og daghang trabaho ba? Ang ako lang unta nga, fair lang unta ang tanan. Pait ka nga mong head, eh. Pero ako ra may makit permi. So, sa ato pa, pareha taan nga way trabaho. Ha? Kay nga naman, Davibs. Gitaktak ko sa trabahoan. Unsa? Nga naman? Kaanugon ko sa imong posisyon? Ano gun gid unta. Pero unsaon nga ako makauban, dili man mo patuon ako. Trabaho na ko ang pagbuhat og presentation. Pero ilang hilabtan kay OA ra kuno kaayo. Basin kuno mo atras ang mga investor. Ang resulta, pag human nilag usab, wa mao yun ni. Unya, gisuway na ko pakita ang original na kong presentation para makasabot sila na uyunan. Mo ba? Unya, anong gitaktak man ka? Kinagbut-buot ko na ko. Sila na gani giluwas mo pa yung nag-inuman anak. Nairisan eh. Kapoy sige trabaho anong way maka-appreciate sa kong trabaho. Maro pa rin kita nga wa makainit sa trabaho. Unsaon ka na to ini, no? Ay, pagnegosyo na lang mo. Unsa pa? Negosyo. Kamong doa ni Vivi, magkasinabot man gid mo, mas payo pa og kamong duha na lang may magtukod og inyong kaugalingong business para di masayang ang imong kakugihan sa trabaho. Ug sa kautok ka ni Vivi. Ug usa pa, di mo problema kay suod ka imong duha. Lupig pa'y magtiayon ninyo gud. Bitaw pa, no? Sabuti na ninyog maayo rat. Opa, Bitaw, no? Pwede. sure ka? Kay sugdan din nato. Sige, magsabot ta. Kinahanglan nga hanay ang tanan. Pero Vibs, kinahanglan nga naagyapon nga to pag sinabtanay sa usag-usaha para dito mag-away. Sus, dili laki. Naibaw ko mo click ni negosyo natong duha. Wow ha? Nindutog dagan na itong negosyo da. Dagan kay tao din sa bar. Good job na tong duha, Rod. Good job. Kung paspas ang dagan aning negosyo ha, magpuno patagla ang negosyo. Kaya ni natong duha, Vibs. Recorded by Radio Mo TV. Bilib na gyud kay ko ninyo. Grabe ka kusog sa inyong negosyo eh. Wala nga grabe may kabisi. Busy mo lang. Wa na gud mo'y panahon sa inyong mga kaugalingon. Ang karon, wa po may mga uyab. Aw, kamo na pag uyab ay. Amaw, di pwede uy. Unsa may di pwede? Di pwede kalain.
Suod kay mi ni Bibi. Dili ko gusto nga magubang among friendship. Ay noon sad. Pero paglingaw-lingaw sa mo panagsaoy, di kay pulos lang mo trabaho. Sakto sad no? Kinahanglan sad gyud nga mo unwind ta. Unsao man ang kwarta kung stress kaayo ta. Hinuon sab. Sige. Unyang gabi Manglaag ta. Grabe. Pumalak ko Usab lang. Mahalin ko na. Yatog lang ka sa inyo. Sige. Rod, kailangan sa kwarto ha kay di na yun ako kaya mo sa hagdan niya ako ra. Lagi. Tana. Ay, salamat. Nakahigda na taon. Tapat sa nako, Ali. Huli sa ako Duka na lagay ko. So, goy. Lanutok manggugad yan. Diba po, amin din akong best friend. Vips. Sure, daan palagi ko. Sugaan ko ka. O na resulta ba? Basta dugay ng di makauyab. Parang duha ba nga naginaminom nga ng butanga. O na niya, tabo ninyo. Pero kuyaw lang ang mamabdos na si Bibi. Mabdos ko. Nadungog ko nimo. Mabdos ko. Unsaon man ni nato. Kausara nga, nainahitabo nato. Ug wa ko mahilabti sa lain. Maong sure ko nga imo ning akong gimabtos. Oh. Nagduda ka? Dili din mo madawat? Dili sa ingon, ana. Nagalitan lang ko. Pero ayaw ka bala ka. Ako nang barugan ng bataa. Salamat, Rod. At least si Papa na lang akong nauna-on. Nahibaw kong makasabaan gid ko. Nahibaw kagod sa conservative si Papa. Nagpakauwaw lang ko. Kabala ka, Bips. Kaslan kita. Rod. Ready na yung higaan na. Higda kaya ron na makapahoy na ka. Dinila ko sa sopa. Ha? Dili pwede, uy. Dako manigdaanan. Dapat na lang ta. Sigurado ka? Dili ka kiwawan? Basta dili lang ko rin mahilaptan. Sorry, Bibs, ha. Pareho na ta nga nakainom at tukod. Pero ayaw ka blaka. Hindi na tumausap pa. I know. Og salit pud kaayo ko nimo. Pagkagwapo sa kong baby, oy. Liwat kaayo nimo, Rod. Ako na yung maong junior. Nga naman ko. Sud sa pila ka buwan nga minyo mini VB. Lahit naman akong gibati.
excited ako nga makauli kay excited ako makakita niya. Labi na nga nakita na ko unsa niya kapinangga ang akong anak. Na in love na ko ni Vivi. Sa may akong buhaton ini. Is Vivi. Ha? Sus, Pero- dugay pag yung ka eh. Mailo gay na slain na. Magmahay gyud ka ba? Oh. Nag-joke ka? Wa. Seryoso ko. O love na ti ka, Vibs. Dugay naman sa kong na-in love ni mo, Rod. Pero manhid lang ka. Unsa? Ug usa pa, mahadlok lang sad ko nga maguba ang atong friendship. Pero karon gustuhan man nato o dili, wa na tay choice. Way maguba na tong duha tungod sa atong anak. I love you, Vibs. I love you too, Rod. Finally found someone that knocks me off my feet. Wa damha nga babae nga para nako. Kauban ra din nako permi. Ug wa ko'y pagmahay kay nagkailahanay kay kami si Vivi sa usag-usa. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalang kaagi ni Rod nga taga Cebu City uban sa awit ngayang ipangayo awit nga nagulahan I finally found someone. Oh, I finally found the one to be with every night. Ang mong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Cain ug sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanan. April, asa ka? Di asa mo. Ari ako sa baby. Oh. Paano nagilak man ka? Ari asa ko sa amo ba? Nagkinahanglan ko ni mo. Gigi. Pabuta ko diha. Oh. Ginom man lagi ka. Gusto ko makalimot sa nahitabo na ako. Ha? Noon sa ka? Nagbuwag na ni Jan. Anong nagbuwag man mo? Ako man sinasakpan ka may ka-video call. Anya, tiyan ay magkukuyab. Unsa? Mao nga ako siya kibuwagan. Ano nagmaoy ka karon? Sakit kaya gibuhat na ko, Pearl. Dinginan ka bitaw ka, nga ayaw lagi atong dyan. Nakiro kay tong dako. Naang pala ato. Bebe. Mainom na lang ko. Damayan kasi mong gagawin. Emang shot, oh. Dili na ko eh. Lipong na ko. Ikaw, undang na kay hubog na kay ka. Wala may problema, good. Bisang mag-usap akong kahubog. Ay, niyaram ako sa kong gipuyan. Noon, sad.
Yun sa man. Okay na ka? Okay na ko eh. Salamat ha, niya ka. Uy. Unsa ka di, uy? Ano kung ikatawa mo kang nitutok na ko? Kung di pala ka tumboy, no? Kung tinuod pa lang kang laki. Gwapo kay ka. Sunshine. Unsa ka kung kita lalay mag-uyab. Total, butat mo ka. Anya, pinangga ko ni mo. Sunshine. Kita na lang ka. Uy. Time paragod nga. Gigakos maguguni mo. Kita na lang lagi. Sunshine. Sunshine? Ikaw mo ko din eh. Pwede masod? Dali. Dayon. Ganun ni amang ka. O ganun may damang kang bag. Anhin ako pa yung uban ni mo, Pril. Magtipon na ta. Sunshine. Recorded by Radio Mo TV. Ayaw gani pag binuang diha, Sunshine. Wa ko magbinuang ni mo, Pril. Mutipon ako ni mo. Ha? Dili naman sa kumao ni mo kay may nahitabo naman nato. At nag-inom ta. Og, ikaw rin sabang makasabot na ako. Sige na lang, good. O niya, okay rin mo nga magtipon ta sa samagid sa magtiayon. Sugot ka ayo! Nga sa ato pa? Minyo na kakaroon part? Saba ka diya, part, oy. Minyo, good taon. Si pagtuon mo na ko, tinuod nga lalaki. Isang dili ka tinuod lalaki part, pero swerte gid kaayo ka. Kaya ang babae, maunay miduol nimo. Ha? Mangita kag lang trabaho? O, Pril. Gamay kayog sweldo nga akong gitrabahoan ron, uy. Unsa ka kung anhin na lang kasbay? Total, ako magkita. Kaya raman ka na kong buhion. Ayaw, uy. Dili ko ganahan nga imong buhion. Gusto na ako nga duhatang manarbaho. Oh, ikaw good. Onya, kumusta man imong pagpang-apply? Gikaloy ayong taons Ginoo. Nadawat dayon ko. Maayo hinoon. Nya ka na sa makasugod trabaho? Ugma, Pril. Magsugod na ko. Hi, Pril. Uy, nakainom ka? Inom lang ko gamay. Akong kauban sa trabaho, nangagdam mo kong inom. Ikusag mong balibad, eh. Mabaway na ko, ha. Oh, maayo kay naabot na ka. Ako lagi ka matog. Di pa abot ka. Kaya ramang gugli ko ni mo paaboton. Buli, rabit ako. Shine, ingon anak na lang yung kapermi. Kada uli ni mo nakainom ka. Bril, basag di lang gug ko. Unsaon, maura man akong kalipay. Blaka man ko. Blaka ako pa siya. Unsa unya mahitabo ni mo? Ay, kabila ka. Way bahitabo na ko. Ha? Mag-outing mo? April, Kisa mo yung kauban? ang mga kauban ako sa trabaho. Oh, sige. Pagamping mo dito ha. Ay, kabala ka na ko. Ako rin mahibawas akong kaugalingon.
Nagbuwag na din mo ni Sunshine? Ha? Wa man, part. Nga naman, day. Ako man ko ito nakitaan nga may kaubang laing lalaki. Part, mahimo ba? Ayaw kong binuangi. Tinuod lagi akong isulti ni mo, Pard. Pirmin ako sila nga makitaan nga magdungan o pangaon. Unya, human, inom-inom dayon. Unsa? Ani ha? Aron mo tuogi ka ba? Hatagan ti kag address sa lugar nga pirmi nilang ponduhan. Okay? Hapon na. Ugwa pagin mauli si Sunshine. Oh. Pasig tinuo itong kisulti sa kumiko. At doon akong address ng gihatag ako. Mauna ning lugar ang gingon sa kumiko. Ay, gara ba? Kakiyot din mo eh. Dili. Gara, gilo. Si Sunshine ka nagisabak sa laki. Sunshine! April, niamagod ka. Tinuod gid ang balita nga ako nadunggan? Nga may lalaki kang permi mo ikauban? O karon nasakpa na kita mo sakto? Pasabak-sabak pa ka? Ha? Kinsa man na siya gang? Iya kong uyab, part. Ha? Uyab na sab ko niya. Si uyab. Sunshine nga nagibuhat manini mo na ako. Ngano nangita pa makaglain? April, sorry gid kaayo. Ako lang yun nauna nga, wa magiday ko'y kaugmaon ni mo. Kay dili man ka makahatag na kong anak. Mahimo ra magurutang mo tarong kag panangid nako. Dili kay paagi ni mo gingon ini. Sakit kini para nako, Sunshine. Sorry sa Gepard ha. Kung napasakitan di ka. Huwag sa kumahibawagod nga. May uyab din ni siya nga mo ikaw. Okay na, part. Nakasabot na sa kong Sunshine nga. Dili siya magmalipayo nako. Tungod kay tumboy ko. Bisag unsa mahitabo mangita gid sa laki. April, Manghinaot lang ko nga magmalipayon mo sa inyong relasyon. Gisakitan ko sa maong hitabo. Pero wa ko mahimo. Kung dili ang pagdawat sa kamatuoran. Nga dili na ko mahimo ikauban si Sunshine hangtod sa hangtod. Dinhi na lang ko, Tob. Og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Soy sauce. Mo kato mga higalang kaagi ni April nga taga General Santos City uban sa awit ngayong kipangayo. Awit nga nagalohan kundi man. Ang mga kaagi kibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ug mo sa direksyon ni Priscilla Ragadas. Kamusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining talamanon. Handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano ba da sayang kaagi karon? Mo kaning sa kababae nga taga Alcoy, Cebu. Hanggang matatampo, nagdasagan nga, Lily.
bisag pila na kabuan ang nilabay. Pero di gid ako madawat nga wa na imong mama. Dili man gid ingon anak kadali madawat pa. Labi na nga kita na lang duha ang nahibilin. Pero kinahanglan tang mo move on pa. Kita na lang duha maoy mag-inunungay. Murag di na ako kaya na nga wa na imong mama. Labi na din isbay nga daggan kay kung mahinumduman pa niya. Pa, gawas-gawas sa kapi? Paglingaw-lingaw pa. Asa man tao kung kwarta oy. Hatagan ti ka. Ako'y bahala nimo. Basta kay malingaw lang ka. Mao ba? Bitaw, sakto man sad. Kay kung magpuyo si Isbay, magsigre siya hilak. Ug ang kuyaw pagyod kung siya mo naunaan siyang kaugalingon. Mabitaw na akong gikabalakan. Kay pero may kukungwa sa bahay kay magtrabaho ko. Oy, ang pangutana. Asa mas kag extra nga kwarta? Igo-igo ra maganin ang sweldo nimo. Maubitaw nakikita ko nimo. Tabagi ko pangitag sideline B. Maayo bitaw ka ana. Na? Iba ko na biakas mga klases trabaho nga akong gisudlan ha. Nay nangita og babae nga uban-uban lang niya sa iyang mga lakaw. Og ikauban niya sa iyang mga lingaw-lingaw. Wa kay laing trabaho. Wa gyud lagi. Kana ra. Huna-huna alasag maayo. Naglibog pagyukukon. Mudawat ba ko sa trabaho nga giingon ni Ayen. Pero akong yun ang huna. Kay si Papa manggod. Gusto na ko malingaw siya. Ay, bahala na niya. Dawaton to na ako. Sige, ogma dayon akong ingnon nga okay ka. Sandan di ka sa rate ha. Pero, huy, ang pangutana, okay ra ka si mong uyab? Dili ko mag-agad niya. Basta kaya nga kong gihuna-huna karon nga makakwarta ko. Maong salamat kasi mong tabang day ha. Oy, isa pa yan, oy. Ikaw pa. Lakas gud kaayo ka na ako. Salamat gid kaayo day Ayen. Oy, niya, kumusta yung trabaho? Okay raman. Nakatumong ko og dili bastos nga client. Mas nilit og makatumong kag client ka pareha sa ako. Grabe ka mapaninggaon. Unya, galanti pagid kaayo. Nisulti pa magani siya nako nga na-inlove na siya nako. Mao nga, gisuki ko niya. Mao ba? O niya ikaw nakagusto ka niya. Ew! Wa, uy! Gors na no. Pero, syempre, pa-impress kong maayo para magsigi siya hatag og dako. Pera-pera lang yan. Day Ayen. Wagi ka masayop nak. Karon pa ko nalingaw og balik sukad nga nawa si mama nimo. Nalipay ko kon mauna pa. Suportaan puti ka bisag unsang butanga pa. Basta malipay lang ka. Salamat anak. Lingaw gid siguro kayo si Papa sa iyang mga lakaw. Kaya unsa na gud rong orasa. Pero pagit siya maabot. Salamat in taon Ginoo. Kaya wag gid mi nimo pasagti ni Papa. Og naibawsad ko nga wag gid mi pasagti ni Mama. Salamat, Ma. Kalami gid mo muluto pa oy. Gimingaw gid kay kuan eh. Karon ba ko niga nagbalik og luto nak. Ug ay kabala ka. Pero minatag kang lutuan. Ay, murag inspired ako amahanda. Nak, di ko'y pangutanan nimo ba? Unsa man na pa? Kuan kining kung makakita kog babae nak ba nga ikasinabot na ako. Dili ka masuko. Nga maoy ipuli nimo ni Mama?
Dili sa ingon nga ipulis sa imong mama kay di gid siya mapulihan sa akong kasing-kasing. Pero nagkinahanglan baya pug ko og makauban og kaabag sa kinabuhi. Okay ra nimo? Recorded by Radio Mo TV. Ngayon dili good. Pa, bisag unsa nga makalipay nimo, suportaan ti ka. Salamat, nak. Way sa payan pa. Gusto sa gyud ako nga malipay ka. Nga naman ituod nga nakapangutan naman ka, ana. Naa na ba ni Uyab akong gwapo nga papa? Oh, nak. Bisag tiguang nako pero napamanggihapoy ni sugod nako. Kay gwapo man gihapon ka pa. O nya, macho pagid kaayo. Ipailaw niya ko na imo Uyab pa, ha? Sige, nak. Kung wa siya duty, magkita ta sa mall uban ng akong uyab. Lily? Ayen? Oy, kaila mo? Ayen, unsa ni? Ikaw may Uyab sa akong papa? Lily? Dili ka mo sagot pa. Tana, mamauli na ta. Sa, nak, wa ko makasama. Sabay na ta magstorya. Ano bang suko ka man kaayo? Kisa may dili maglagot pa. Nga sa kadagan ni mauyab si Ayin pagyud. Di pa ka na? Amiga ni mo? O ang kono nako. Maayos yung pagkaamiga. Pero naibaw ko nga dili sa maayong pagkauyab diha nimo. Ha? Nga naman. Sigurado kong wa ka mahibawaan ni pa. Nagtrabaho na siya sa usa ka bar. Nahibaw ko. Unsa? So nahibaw day ka nga pangwartahan na kaniya? Ha? Wa siya mangwarta na ako. Lili, anak. Abi ba na kong suportado ko nimo? Sa ubang butang. Pero wa nilabot pa. Kung dili ka gustong undangon eh. Si Ayan akong pag-ekstoryahan nga likayan ka. Dili ko. Nga naman. Kay makuhaan imong pangwarta? Haliliwa ko mangwarta sa imong amahan. Ugos sa pamahal na ko siya. Tinud-anay akong love niya. Nakaila na kaayo ko nimo, Ayen. Mupatol ra kag tiguang kung makapangwarta ka. Pero kung dili gyud ko makapugong nimo, o sige. Bahala mo. Ha? Milayas ka sa inyo? Oh, babe. Maong, anilang una ko sa mong apartment, P. Oh, way problema. Ano, as papa mo? Bahala na siya, uy. Kahit kig-ugod. Taka pilig babae, makalagot. Ngayon, di ba sa nimo sila hatagan og chance? Si papa ba nimo, wa ba gyud na mahitabo nga kuan, nang hilabot sa atong relasyon. Wa kanya bot sa imong mga desisyon. Babe, O karong panahon na nagkinahanglan ng imong amahan nimo, labi na nga walas mama nimo, o ikaw rang usa ang iyang anak. Pasag din na lang ko na sa papa nimo kung asa man siya malipay. dili. Dili ko musugot kay himuon lang siyang sugar daddy ni Ayen. Ha, tanawang tag-asa siya ikasuporta sa iyang babae nga dili na kumuhatag niya. Pila na kabuan ang nilabay. Pero wa pagyapon ko'y balita ni Papa. Kumusta man ka siya? Oh, ligaw na siguro kay sis ang kinabuhi nga wa niya magbuot niya. Pero, asa man sa kwarta pang suporta niya adlaw-adlaw? Oh, kinsa man eh. Hello?
Lily, aray mo papa sa ospital. Kung gusto ka makakita ni katapusang higayon. Unsa? Sa ospitala? Pa, naunsa man ka? Ganun nagluya-luya man ka diha. Bangon diha, papi. Wa makiangay diha, uy. Unsa din nahitabo ni Papa? Pag-una, giatake siya. Unya, na-paralyze siya. Kinuo ko. Nga wa makabusulti dayon. Tungod kinili mo sugot sa papa ni mo. Mautong mo ako mo'y nagatiman niya. Kinuo ko. Pa, Dugay na nagpaabot sa papa ni mo. Nga mauli ka day, Lily. Og sorry. Kung sa kadaghanog na karelasyon sa imong amahan, ako pag yun. Ninusultihan di kas tinuod. Tinudan na akong gibati ni papa ni mo. Mahal na ko siya, Lily. sorry sa dayin. Amiga o dati ka pero ako masalig di mo. Pasaylo ako. Siguro, maulian ragdali si Papa kon kitang duha na mo ay magtinabangay sa pag-atiman niya. Kada ko dili di mo bihaan si Papa. Dili na mahitabo. Unungan ako imong amahan. Ug hasta ka. Kaya ni nato. You heard me say my first word. Nagmahay ko nga giuna na ko akong pagduda kaysa sa pagpaminaw sa akong amiga. Unta, way mga panahon nga nausik kakauban ako si Papa. Maong kutob sa akong mahimo na mawi ko sa akong amahan. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Huy, day! Naunsa man ni taon ka, uy? Bago pa gani ka nabot, mulakaw na sad ka? Oh, kaya ko interview. Ha? Nangapay kaglain? Nga naman, mo resign na kasi mo trabaho karon? Dili, uy. Silent akong gipangita ba? Hala, no? Naunsa gud din taon ka. Samot nga wa na kay pahuway, ana. Ay, bahala na. Basta ang importante nga makahatag ko kung sige kinahanglan sa akong pamilya. O, happy na sabi mo graduate ako manghod. Maong doble kayod giduron. Pangaon na mo! Lagi kong panapalit o mainom eh. Usan, hindi nga mismo mga patara. Tanawon sa nako ba kung napabakoy sobra. Kay nagbayad pa bi ako ng food package nga atong gikaon ron. Unya ang para tuition pa unya ni Dodong para college niya. Paitak, pintahan ba na ito? Nagamay na ng ganit. Kantidara, idaw, pagin mo. Sige pa. Kuhaan na lang sana akong para tuition ni Dodong. Muli na. Hatag-hatag, hindi kita istorya. Bebe. Kwarta na yun, kapalit ako. Unya, igo na ka mohilak diha. Masige lang ko mo pagawas akong gibati, day. Tuot na kayo kong dughan ko. Sulti hiligi sila sa imong gibati. Sa imong mga hinanakit. Dili ka ilong marana ni mo tanan, uy. Masakit kani ka sa singkasing anak na. Dili ko makahimo, anak, day. Ibisagod sa paisulti na ako nila. Wa naman na nila. Dili man lang ganina sila maka-appreciate sa akong gibuhat. Huwag ko'y naduog na pasalamat bisig kausa. Renia. Pero, biligyapon ko mo ang nagpaningkamot. Mga na kay oras na ko, kay puro na nagkatabaho. Love, sabta lang sagot ko. Nahibaw biya ka sa akong obligasyon. Sa imong pamilya? Sa imong pamilya, nga way pakialam nimo. May pag, imo na lang ihatag na ko imong kwarta. Aron kong pangayuan kasi mong papa.
Di gyud ka makahatag. Ayaw ka bala ka. Ako rin bahala, ani. Nagkinahanglan lang ko siya magsuporta. Nya, magsige na lang kung suportahan nimo, ha? Nya ako. Unsa ra man ko ani? Sa tinuod lang mo. Gikapin na gikog sabot nimo. Undangon ta niya. Alvin, ayaw, please. Maluoy ka, yun buhatan ako. Mamawi ko ni mo, promise. Naunsa gud in taon ka. Ayaw pa kiluoyan ang tawhan na, uy. Day, Mayo na lang gani kay wa ka mosugot. Nga ihatag ni Alvin ang imong kwarta. Isod na. Isuyo pa unya na niya. Day, sobra naman sa naimgi pandol kay bahin niya. Titinungod bitaw. Prangkahan ng kiti kami, ha? Luoy na gani kay kasi mong pamilya, samutan pagid anang uyab nimong himabay na, palahubog og adik pagyod. Pero mahal na ako. Unya mahal ka. Hatagin sa dito importansya imong kagalingon, uy. Reyna, ibaw ko nga wagid ka makauyon sa akong uyab. Sukad pa sa sinugdanan. Pero ako'y mahimuan na. Dili na ako pwedeng buwagan ng akong uyab. Tungod lang kay wa ka makauyon niya. Bahalag mag-away ta. Mia, Recorded by Radio Mo TV. nak. Uwa na kay kwarta diha. Gutuma na baya na ako, uy. Ha? Ang gibilin din ako para palit og pagkaon, ma. Nahurot na? Naadi ay. Huwag may giingon si Papa ni mo. Ay, basin og nakainom na sadto. Kadaadlaw naman na nas papa mag-inom, uy. Ha? Kinadlaw. Ano na? Sabay labot si Baran. Kinadlaw ino. Pa, hain mo din ang kwarta para palit og pagkaon. Ano mo na may sudaan din, Eh, ako gibangka sa kong mga amigo eh. Kay birthday, usa na ko kamigo mo. Giinom eh. Nausa naman in taon ka pa, uy. Aray pa! Kumato na! Ay, kumuto eh! Sabasa kita mo bukton pa! Kumuto ko yung sabon. Kung reklamo ka, ha? Amahan ko ni mo! Og bisan og ikaw pa mo'y nagpakaon na mo karon. Bayad na ni mo sa mong pagpadako ni mo. Sabon ka! Opa! Buang ng amahan nimo. Alvin! Atol ko makana siya. Alvin, ayaw na lang. Tanawag sa iyang buhat nimo, ha? Nabunog ay mo bukton. Di nila ka, mulakaw ko. At tubangon ko ng amahan nimo. Ha? No, Alvin! Sakto na! Gusto na! Di na ako iuli si Mia din sa inyo, ha? Sa? Gano, ha? Kinsa ba ka para musulti na ko, ha? Amahan ko niya! Kaya tala. Adto na po yung uban ako. Ha? Salamat kinaulit lagi ko. Ay, kasakit sa kulawas nga daghan kay trabaho unoy. Kaya, tagbaw ka? Ha? Tagbaw sa unsa? Sa imong pagkikuban sa imong kabit, ha? Unsay ka ba? Kahino pa ka sa pagpangabit nga nag-ipo naman ta, ha? Alvin, sakitan ko! Sakpan talang yun mo sa akto. Patyon tamong duha! Alvin! Hindi na naling mahimo. Terminal akong nagmala ni Alvin. Lami na kayong Elias. Pero naibaw ko dili magdadawatan sa kong papa. Hukot na kayo kong dugan. Gawin ako kay mga siya kong buhaton. Serena, ako siyang tawagan. Gusto ko makiksulti niya. Mia? Nagila kagi ka? Rina, sakto ka. Mas mayo pag-ipatuo ko ni mo. Ginagmalan ko ni Alvin. Unsa? Ikaw po yung
Mia paminaw. Ayaw pa daan ang problema, ha? Naara ko permi. Asa man karon, ha? Hello? Hello, Mia? Mia! Dili na gina ko makontak si Mia. Sumakay na siyang una-una. Nabalaka na gid ko na. Adoon ako sa ila. Mia! Anak! Mia! Noon sa mga doon na papa ni Mia. Ate! Ate Rina! Oh, Dong! Oh, si Rita Bo! Wala si Ate Mia! Nagigong siya! Unsa? Kinuo ko! All your time waiting for that second chance. There's always some reason. Wagid ko magdahom nga mao to gidangatan sa akong best friend. Grabe ang depresyon nga iyang gibati. Hinungdan, nagikutlo niya iyang kinabuhi. Sa mga naminaw karon, huna-huna nga kitang tanan na problema. Og dili paghikog mo isulbad ana. Pangita og gastorya o pakigistorya pod sa Ginoo. Aron malamdagan ang imong panghuna-huna. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higala ang suwat tampo ni Reyna nga taga Yati, Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayon kapangayo, awit nga nagalahan, Angels. In the eye, Ang maong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Kain ug gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kung gidapit sa papada sa inyong nakalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni Ining Tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Imo kong biyaan. Kinalan ko ng buhaton. Para nato, Tony. Please, sabta ko. Dili ko gusto ka magkalagyot. Igol pasab ko. Dili ni sayon para nako, pero doon ako akong pangandoy para nato. Na ang dindot ng opportunity nako sa gawas. Buster. Please, Tony. Kinalan ko ng buhaton para nato. Kung makalarga lang ginanaw, ay lang yung pag-expect nga, muli pa na ni mo. Kaya kasiguro ko, kung makakita ginaglayan sa gawas, di pagod mo minyo. Rob. Okay. Ako pa ni mo, andaman lang daan mo kagulingon, ha? Isaan ako ni mo, Tony. Dili ko mangita og lain. Ikaw ra ang babae nga akong mahalon. Ug wa ko'y laing rason sa akong paglarga sa gawas. Kung dili amatagan ti kag bayong ugma. Custer. Tinood ka? Oo. Basta isaan ako nga dili sa kamangitag lain dinhi. Kaya para pa sa 2 years, uy. Dali ra na. Basta paglingaw-lingaw lang ko din higol samtang wa ko. I love you so much, mahal. I love you so much too, mahal. Kano sa man imong schedule? Ay, mingawa, uy. Ngawa si Cluster. Maramang ko mapungog sa kamingaw. Unsaon nga per mi magudling mag-open. Ay, manawag ko sa akong mga barkada, Bi. Makiglaag ko para ma-divert ako nga nauna. Ay, husto. Tawagan ako si Rob. Basi nang laag silang samantaron sa imong iyapa.
Hi, Sam! Hi, Tony. It's good to see you again. Taon-taon tasag nga, wata magka-jam, no? Maulagi. Unsaon na busy mo gud kaayo ka? Maulagi, uy. Need good magseryoso, kay hapit ng bar exam. Kaya na lagi na. Ikaw pa. Tuod, babe. Ano naman? Ako pa yung gipaapa si Jude. Ako igagaw. Okay ra? Oo, uy. Mas tinot na ako ng daghan ra. Na naman day siya. Jude! Cuz! Hi! Hi, Cuz. By the way, kailan naman gid kaanin ni Rob, no? Akong uyab. Si Tony na lang ako ipailan mo. Tony, si Jude ako igagaw. O Cuz, si Tony. Friend na mo ni Rob. Hi, Tony. Hi, Jude. Nice to meet you. Hello, mahal. Pasensya na ha. Busy lang kami dito sa trabaho mo nga dili ko makachat nimo. Okay naman. Nakasabot ra ko nimo. Salamat, mahal. Sige lang. Agwanta na sa takaron ha. Puhon, worth it lang gining tanan. I love you, mahal. I love you too, mahal. Recorded by Radio Mo TV. Ay, nagadugay si Cluster sa gawas. Nagkahanap naman yung communication na mo eh. Tagsa na magit kaayo siya makachat na ako. Aw, klaro na lang na tulain dito. Uy, kalimtan na ka. Rob, ayaw na gud pagsultian na. Di mo malinaw nang igipa-overthink si Tony, uy. Ako pa ni mo no, Tony. Pag-enjoy lagi din ni aron dili ka makahunahon nagbati dito ni Glester. Sam, Tuo di ay. Nangayon ba tog number ni mo ako igaagaw nga si Jude? Nya kining imong amigo nga si Rob ay gihatagan kasi imong number. ha? Grabe ha. O magko'y nadawat nga chat gikan ni Cluster o adlawa. Dili na ni mahimo. Sorry, Jude, nga na-late ko. Okay ray, ang importante nga nito nga ka. Abigay na ako, ginjano na ko nimo. Sige, pag-order una. Okay. Karon nga human na tagaon. Asa man taron? Na ako'y nahuna-hunaan. Kana kung okay nimo. Jude, ang anong ni amat na din eh. Dili ka gustong malimot ka sa imong problema ron sa imong uyab, ha? Jude. Bisag karon ng gabi ha, Tony. Jude. Kinuo ko. Nakasa akong Glester. Nakasa ako sa kuyab. Doon ay nahitabo na mo ni Jude gabi. Usa? Ang akong gikuyawan. Masino mo mabdos ko. Unsaon na lang. Hey, kinigid si Jude, no? Abi na kong tarong na. Huwag ginigapon mo usab. Sam,